bakla! Maulog ko! Gusto ka rin mo matulak tin, oy! Mataktak akong baga! Baga ba day? Kada ko ni mo glawas! Kung dako ko glawas tin, kasi tawag sa imo. Sorry bakla! Alright, fairness tin, pula kay kakaping. Main character yan? Wala di ay, subara? Yes tin! Mura kagisag pagpito ka demonyo tin. Ano mo aping bakla? Mao ba? So pila ka demonyo nasagpaan eh. Di man kayo pula, so onumra. Hoy bakla! Magwapo mo di ana! Gusto ka managpa! Gusto ka managpa ha? Alik na mo diri. Hoy bakla! Tawag ka ka! Sige, sagpa ako kung sabtin. Kaya makaulit yung sayuron. Sakit ka managpa ha? Bakla, gitawag ka na po. Sige tito, formal ha? Kay ulo kay na yung mga igagaw. Tara. Gutom na ka, Perino. Oh yeah. Ciao. Muna sila tong panihapon karon. Oo, mauna. Pero ay lang mo pahalata. Perino, mukhaon ka na nila. Dili koy. Magkahit na ilang bukog. Aray! Matumba ko, Tin! Para-paraan! Namalagi bouncer John. Dili na, bouncer. Bayot na. Alalayi ko, Bi. Bi, lingkod, Bi. Ikaw, diriya ka. Diya ka, Tin. Hoy! Hala, igat yan! Timing kay Tin, na yung mga igagaw. Hala, pili diha. Bakla, study first ko. Strict akong parents. Tin, ay paghinilas, Tin. Wala ka kay grado. Grade 3 na diya katama. Di pa magani kakabalo mo sulat, di ba? Uy, yun dira bakla, uy. Maninood man ka. Ciao. Maayo kay nakabisita yung mga uyab diri. Ay, buwanon day ang papa. Say, Papa! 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 Nalubo ka! Ay, sorry boss. Ay, sorry, Tin. Joker kayo na akong mga igagaw. Kabalo ka, Bi. Komedyante pa kayo na akong BFF. So, hindi siya mas gwapa sa inyong duha, Bi. Di na ko matubag, Bi. Siya masiguro. Ikaw magbakla, humble na kay ka. May pagtaro na ko diyatin, mas gwapa ka. Mas gwapa lagi ka. Ayaw mo si gambul-hambul duwa, oy. Wala may gwapa sa inyo. Bi, ano sa inyong gusto im nun? Ciao, dugo. Uy, Perino, paghilom diyo. Ano sa dugo? Perino, nag-crib kag dugo. Wala pa gani gabi eh. Mukha ka ginuguan, Tin? Dili bakla, shot ako diri. Shot. Unya, naay pulutan. Unsay pulutan na to, Perino? Yon, ang pulutan na niya. Ang atay ani oh. Joke lang gani. Muraglain mo joke imong mga igagaw, Bi. Pasensya na sa akong mga igagaw, Bi. Hoy bakla, shot na ba? Paghilom diya ako kwarta. Bi, ako na'y bahala, Bi. John, Ciao. pagpalit og isa ka case dito. Unya pagpabukal og ininit kay taod-taod mag-ihaw na ta. Mag-ihaw magbaboy, be? Dili baboy, be, oy. Masa ti ay kanding? Taod-taod makabalo ra ka. Latan John ni pila ka oras John. Ciao. Mukhaon gitag bayot, ciao. So mga bayot inyong ihawon? Ubi, mga bayot, Bi. Bakla! Bi, kami rin may bayot dire. Relax lang, Bi. Mga bayot na kanding ba? Ciao. Bayot na kabaw naman eh. Ciao. Pasa ko ginim nun. O iandam na ko mga sundang. Gaw, ay itag baid gaw kay murag gahe-gahe gyud mga ugat. Ciao. Jun, tama na ba? Di ka managkot. Nagkuti sa imong lawas dito. What? Usay lawas? Lawas niya. Pasabta ko bikin naglibog ko. Ang lawas na niya ba, walay dagkot-dagkot. Mao gani nagkondinar no. Usay nagkondinar bi. Ten, lain ang paminaw. Buntis ka bakla? Feeling na ko, Tin. Wow! Hadlo ko, Tin. Ciao. Gutom na kay ko, ciao. Perino, papiliyon di ka. Pili sa doha. Ciao. Kini siguro akong katapad, oh. Dili ko mahadlok. Natrap ka diha, Tin. Ako, pwede na kumudagan dito sa kilid. Biyaan yun ti karon, Tin. Biyaan ti ka karon, Tin. Bahala ka na! Tabang! Dagan ni diha, oy! Nagusama man ka! Biyaan ti ka, Tin. Biyaan ti ka, Tin. Bakla paminaw ba? Maniguro ko kakuha, Tin. Mamatay yung ka diha! Ihawon ka nila, bakla! Biyaan ti ka, Tin. Bakla! Dagan! Oh, no!
Di ba nakadaga naman ko, Ten? Di ba nakadaga naman ko? Ano ba, Ten? Nakadagan kasi muna-huna.